hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Mas bugnaw na hangin gikan sa amihan ng silangan ng atong nasinati o ganiyang kadlawon, naka-record kitag minimum temperature na 22.7 degrees Celsius. Ug sa mosunod na 24 ka oras, wala gihapon kita i-expect na mga pagulan-ulan. Slim chance lang gihapon ang atong ulan diri sa may Central Visayas, pero ang Eastern Visayas adunay mga patak-patak na hinay na pagulan. Ug sa padayon nato nga pag-monitor sa weather disturbance gawas sa Philippine Area of Responsibility, nahimutang kini approximately 2,700 kilometers sa silangang bahin gikan sa Mindanao. Ug gi-expect nato na mopaduol lang ni siya diri sa boundary sa PAR, but ubos gihapon ang tsansa na makasulod diri sa sulod sa PAR. Mupasaka lang kini o mupadayon dito sa may southern portion sa Japan. Ug para sa atong kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarahan nga sa panagsang kusog na pagkuro sa hangin nagagikan sa amihan ng silangan ang magpasulabi sa silangang bahin sa Visayas ug ang kadagatan kasarangan nga sa panagsang may pagkabaluron. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, hinay nga sa kasarangan na hangin ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon nga sa kasarangan ang pagbalod. Ug sa atong temperature forecast diri sa probinsya sa Cebu, 24 nga to na sa 31 degrees Celsius, lakip na diri sa Dumaguete City, 24 to 30 degrees Celsius sa Bohol, 24 to 32 degrees Celsius sa Bacolod ug San Carlos City, samtang 25 to 30 degrees Celsius sa Iloilo City. Samtang diri sa Eastern Visayas, 24 to 30 degrees Celsius sa Giwan, 22 to 30 degrees Celsius sa Tacloban City, ug 25 to 30 degrees Celsius sa Maasin City. Ang adlaw musilang sa alas 6:02 sa buntag. Mga kapuso, kabalo ba ka na naana ang El Nino karon o weak lang ang kategory niini? Gahapon, nag-issue na kita og El Nino advisory. Ug expect nato nga mulas ni sa mga buwan sa Marso, Abril nga to na sa Mayo. Ug usa sa mga epekto ni ana mao ang ato ang ubos or below than the average nga rainfall nato. Ug tan-aw nato nga ato ang rainfall forecast sa mga mosunod na buwan. Sukad sa Marso aduna tay below normal nga rainfall, diri sa Abril below normal, hantod na sa Mayo. Pero pag-abot nato sa buwan sa June, July ug August, balik na ta sa ato ang normal expected rainfall. So mga kapuso, karon kabalo na ka. Ug sa dugang na detalye, bisita nga mo ang social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Ug bisita usab ang ato ang website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak. Kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.